Ma, pa, naa koy sulti ninyo ba? Saan na? Magminyo na ko. Minyo na ka? Oh, dili day pwede. Sakto na ko sa edad. Na ako'y trabaho. Yang sure na ka anang Sure ball na jud ko. Hinuon. Sa may amahan. Mas maayo magminyo niya atong daga aron makatilaw na pud daw aron Makakita na po tag ako. Kita Oh, matigana ta mo Guwang ako. na tayo. Kita tag apo ba? Oh, mao gani. Na ano sa amto na mo dad-on diri nak. Ipalaila na mo. Oy, pailay na ko bisa pagkaron dayon. Oh, Surbol na jud ka na ha. Sure ball na jud. Ay, sakit ko. Ay, what's up? Pangutana imong anak og nakahigugmaay ba gyud sila kay basig abot. Oh, Magkabuwag ra pud unya ni. basig urig una ray kuan ninyo day nya. Ay di, oy, nagkahigugmaanay lagi mi. Kay pinangga kay kuniya, na love na ko siya. Oh, di ba mao man ang importante, di ba? Wa di kana mo nindot. Nya, at duha kay ato nang Oh, sige. istoryahon. O sige, ako pailay na dito ha. Diri oh. Oh, sige na. Muna na ha. Pero dapat inig abot na mo diri. Ingon siyang dawaton kung unsa siya ha. Oh, Oh. ato sa nang tanawon og di sad ta mo hala-hala sad. Dili kay basta gihigugma sa imong anak, dawat na nato. Mao na importante, di ba pa? Siyempre, ang akong Ikaw mo feelings. dawat ka og bungi na iyang kuan diha. Bisan pagbakol na kay nahigugma siya. Pero ako ika-promise ka dili po ta siya bungi oy. Gituraan pud akong uyab oy. Oh, malahian ang iyong apelyido. Basig Sa mga royal blood. basig Oh. pungkol pod niya. Ay dili oy. Pungkol. Sa may pagkaon og katrabaho ni ng pungkol. Ah, pwede ra man ako mabuhi. Oh, Aw, Basta magbinga na jud ko. Sige na, Mao sige to, na. ha. Ako Dad-an dire dad-on imong uyab niya, ipalaila na mo ni Dad-on papa ako nimo. dire. Ako Dala, ang dali. tawagan. Ako atuon sa ilaha. Ah, sige. Sige, Paabot sige. niya. Bye-bye, ma. Bye-bye pa. Bye, bye. Saan naman to ako ang babe? So, inga. Dugay man. Hindi siya magsap. Uy, babe. Ay, babe. So, mura magkagkanang anino, babe. Mukalit magkagtunga. Ay, iranan jud na, babe. Oy. Unya, ready na ka? Nya, yung mo nag sabot mo Oo. mga magpapa dito nga. Okay na sila magminyo ka. Oo, okay ra sa magminyo. Okay, importante ko nang akong kalipay. Ako lang sang giingnan nga. Dapat kung unsa ka ilaha kang dawaton. Oh, kana niya, unya, eh, kani, klaro na magkihugtan na yung desisyon ni mo nga. Ah, oo. Uy, sus. Kana imuhang kagwapo. Oh, sus dili na kon eh baylo sa lain. Oy, Kaya karon babe, sa to pa, ang ato duha kasing-kasing, mahimo nang usa. may mong usa. Oh, di ba babe niya? Sa to pa, ang atong mga tibok tuig, mahimo nang usa kadlaw. Oh, sa kalaan gabi. Nya, ato na ta. Nya, sige, ready na ka. Oh, ready na lagi ko. Andam na ka nga. Managot sa ako ang pagkalalaki. Oh, lagi andam na kay ko. Oy, sus dili na lang ko dapat maipangutana. Tanga dito. Uy, dugay kay aron makakita sa kanay mong mama ug papa. Oh, tara. Sa kay naong anang uyab sa tong anak. Mao lagi niya. Saon man nga. Ug iya jud ang gigugma. Dawato na to na. Mao na ni. Ma, pa. Oy, Oh, ay, may hapon ninyo diha. Mao na ni imong uyab. mao ni. Bumot sa ako. Mao ni mo. Babe, May hapon diha. Ah. Ma, Pa ni mo pangasawon? Pangasungan. Nak sure ka na? Sure lagi ko. Katiguang na gudanay ko. Paguwang pa man ako gidad. Puspa, ayo. Ko na naiyahang ka guwang kay nganong malami ba may gugma ng mga guwang na kanang mga dagko nag-edad kanang sa tawag na ha Ang na hangpo o sa hangpo. Musukot ka ni nga. Sama ni. Nya nak. Buwang ko. Sure. Sure jud ka makaanak ta. Oh, Basig- basta ka ba jud make up? Basig wise guy ni. Makaanak pa ni nga oy maka Basig wise guys, wise sword ang lagay. love Kanang tarungan na love ha walang suod na love. Ma, pa of the Philippines in us guys. Abi niyo kung sa ang tinuod lang nga pagsulti. Ako mobarog. Mobarog sa tanang mga adlaw nga ako magapasalig ug magalao mo nga ang inyong anak akong mahalon ang tug sa kangturan amin. Oh, mao na ko nagustuhan. Halon lagi ni mo nya. Do tagbalak oy. Mike, may magkaanak palagi unta kay. Okay ra unta kay napud may kabilin ba. Yung sao ro hinani tiguang na wa nay wala spring ba wala Ba spring. ang pangutana, uyon ba ka? Ikaw may amahan. Ako Di ko, ay. inahan, uyon ra ko. Di ko mo yun. Ah, pa! Sultian ka mo sa tinuod! Dili lang kay karon na gigamit na kuning akong tuli! Adlaw gabi, pirmi na kuning gigamit ang tuli ni Babes! Kadungog Wa man kani siguro nga na ni Toto ang kinalagmang lawakan ng iyahang ng to. iyahang kuan ginawaan. Bantog na di ka malipayon ka niya akong anak. Dawatan na lang lagi na ninyo lagi dawatan na lagi. O ikaw amahan, ikaw may amahan, ikaw gid ang pagkamahan nimo. Di lagi ko na ay. Bahala na mo eh. Unsay kuan nga anak eh. Ay, katiguang naman ani eh. Pa, Bahala, dawatan na lagi ni pa. Walay. That is no age matter. No age matter in the Doesn't love of matter. the family. Di lagi ko musugot na nga mao na imong mabana. Oy, kitiguang kayo. In English gani na. Di masabtan oy. Ah, Lakaw dito, oy, lakaw You dito. cannot Oy. scold that. Lakaw dito, lakaw. You cannot. Talaga ko pa. Adi lagi ko musugot lagi pa. Talaga ko. Ah, bahala, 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 bahala. Oy, bahala ako. Dahil si Doy.